p.m. December 16, 2021, the day of typhoon. Hi guys! Welcome back to my channel. I am Robbie Simagala, and for today's vlog guys is mag-road trip po tayo from Lumangog to Alicia the day before the typhoon landfall. Gikan data sa ubay guys nang lasita ginagmay nang og mga raincoat, payong, butas og uban pang mga ginagmay, and sad to say guys naabtan mi sa kusog nga hangin bisan wala pa siya landfall. Time check as 2 p.m. December 16, 2021, the day of typhoon. Sa balita guys, 7 p.m. diri mo landfall sa ubay, then dool ra ba yata sa ubay guys kay niyata sa Alicia, so pray lang ta guys paraon niya. And then well, nag-chicken gi-open po ang door, then mo to guys hangin kusog na kayo ang hangin sa ubay in the time guys, and ang mga gamit nga napabor sa pultahan pa sila ng lupad na jud siya guys, and pa silang guulan na namo adto nga time kay nang lakaw lagi mi ja. Among pagtuo is hinungaw lang, hinay lang nga hangin, sus kusog man di ay ja mo to ang nabilin sa tindahan agaho ang among duha ka anak, din napapud sila amo ang kauban sa tindahan, so mo to among gipapauli sila half day na lang day, half day kay murag lahi na jud kusog na jud nga hangin, abi na ko kanang hinay lang ba or hinungaw pa sila no adjud ko magdahom guys nga ing ato kakusog ang hangin. Medyo nalayo-layo na ta sa ubay anid guys, dili na siya kaayo kusog nga hangin, pero dito jud sa sentro sa ubay kusog jud siya guys, and thanks God ning abot mi sa amo ang tindahan sa balay nga okay ra among pagbiyahe, and hangin-hangin pud siya. Lagi pud mi in town kay mauto nga nang lakaw pagajud mi nga mo na balita nga bagyo unja nga na unja moto sus dito pa misulod sa ubay malas 12 pa ning signal number 4 dahil ginapala kusog na unja moto pagabi sa door, ay kakusog na jud sa hangin, nagdali-dali na jud mi papauli guys. Sa takani atong kasadya apang hindi katara ang mamuna, wala ko'y ikamahal na ikaw ako libay sa akong giliran, ikaw wala bahay bisag kung sa kabunaw sa hangin katusog sa buwan, di mawagdang ng kaibig sa tumpanak igugmaay. Andam na po ka, kay panahon na aron mo watay mabuhat, sakit sa buong tinhirap taraman, tinhirap takuto, ato na po. Daghan ang tag mga darang inis kalimutan, kining ibati ko naghuno sa tanan.
Mga adlaw ug dapit nga atuan, kaya ko pa apan di ko na maantos nga masakitan ka pa. Bisag unsa ka bugnaw sa hangin ug kakusog sa uwan, dili mawagtang ang kainit sa tupanagigugmaay. Andam na ko, andam na baka, kay panahon na aron buhian kita. Watay mabuhat, sakit sa buo, dinhirat ang taman, dinhirat ang gutom. Kung hanot ihapon ka, gamawalan ako, o inday, pagkitarata puhon. Andam na ka, andam na mo, panahon na para buhian ko ninyo ang atong anak, ang pigipatibok. Dinhirat ang taman, dinhirat ang puto, manamilit nako, manamilit nako, manamilit nako. Kung wala ka na, di ko na makita pa, bisag sakit ang puso ko, ang kabait at ang kaminaw, maunit aming tanan. Unsa ko na lang, sa akong pagmata, di ko na mabati pa ang mga matangis mong halog, ug ang kainit sa hugot mong mga gakos. Wa ko magtuuna sa kaliglang mahal ang mga saad mo. Balik na, pinanggap ko ang tuod karon, nilaog naghulat sa pagbalik mo. Di
sa bayan. Ang biyay-biyay ug pagsaway hangtod karon ikaw gihapon. Gugong ako. Hanggang ano bang sakit bibiyag ka kung sa'y nahimo kong sa'yo nga gihatag ko man kanimo kingkasing kalag ayaw saya nga ang tanan. Mikuyog ka sa uban Pugi padapin mo lang hangtod karon nila pa sa mga saad ug pangandoy tang duha. Di ba panumpa mo nga ako lang ang buo higog maon. Balik na pinanggap ko hangtod karon milaong nagulat sa pagbalik mo. Diig sa kayan ang biyay-biyay ug pagsaway hangtod karon ikaw gihapon. Gong ako galitan ang tanan kasi panahan sa kanunay maghulat gingapong dughan. Shout out pala sa aking mga channel members, super chatters. Thank you so much po sa inyong lahat, mga ma'am and sir. Maraming salamat po sa lahat-lahat ng ating mga viewers, subscribers. And sa wakas, nandito na po tayo sa Alicia. Thank you, Lord, for the safe trip. Bye, guys! Thank you for watching. See you our next vlog. Bye-bye!